Sound check. Okay. So, atong isunod karon ang blessing sa kaniya mini covered court. So, ato na ta. Dili na ta magsugod sa tunga din. Libot sa para sa blessing. Sige, ato nang sugdan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa kaninyo. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundi pangayua sa Dios ang inyong kikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matungkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mag-ampo kita. Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, panalangini ang mga ganhaan ining mini-covered court aron walay dautan nga mosulod agi kanila. Panalangini kining lawak dawatanan aron dinhi mulambo ang panaghigugmaay sa mga sakop niini. Panalangini ang talad ang palibot niining mini covered court aron walay dautan nga buduol dinhi. O panalangini kining balay sa iyang kinatipuk-an. Ipadala ang imong balaang mga anghel gikan sa langit aron mag-amping, mag-amuma, magpanalipod, magduaw o maglaban sa tanang nagapuyo niini mini covered court ug ang tanang magagamit niini. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo ang naka sa mga langit, kahit ito ng balan, mabot na namo ang inyong lalayan, magkubangan ang imo ang puso sa kalakay sa langit. Ang balang mo sa matag-adlaw, amo ng pagkakaw. Kasayo ang kami sa among mga sala. May mga nasasayo kami sa kasalanan. Hindi ko kami higyan sa pagkakaan. Ano sa kami sa kalutan. Mag-imaya ka man niya. Sa grasya. Sa pagbunga sa tiyan mo ng Jesus, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan po kami makasasala, kalon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Nagulo ka sa grasya, Ginoong anak na kaling, ulaan ikaw sa mga bahay katanan, ulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo ng Jesus, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan po kami makasasala, kalon sa oras sa aming kamatayan. Sa grasya, ang Ginoong anak kanimo, ulaan ikaw sa mabayang ikanan, ulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan po kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan namin. Bulahan ikaw sa mga bayan tanan, bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga bayan tanan, bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. May ngayon sinugan karon sa gihapon sa mga katuigan ng tanan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasan kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa kalinaw. Salamat. Salamat sa Diyos.